26 ka mga panimay sa Barangay Kabungahan sa City of Naga maoy nahimong unang mga beneficiaries sa ER 1-94 house wiring project sa Department of Energy sa Central Visayas nga nasugda na sa pagpataod sa linya sa kuryente. Ini ang report ni Marie Dumabo. Usang pamilya ni Manang Rebecca Villasencio sa 26 ka beneficiary sa Bukirang Barangay sa Kabungahan sa City of Naga nga natauran og linya sa kuryente. So sa 30 ka tuig na silang nagpuyo sa dapit ug ang danag sa kandila lang maoy nagsilbi nilang iwag panahon sa kagabhion. Ang kamahal sa pataod sa kuryente ang hinungdan nga wa gyud sila nakapasuga. Mogamit pa mo og kaldila ana para Usay nakagamit jud mi ma'am kanang ma-brownout pa. para dalipay na ka nga Oo. na gyud. Mao jud nagkasalamat jud ko. Pila ka tuig na mo nagpuyo diri ma'am? Nga wala may kuryente. Dugay na ma'am oy, 30 na. Sa labing unang higayon sa Visayas, ang ilang pamilya og laing 25 ka mga silinganan ang pilot beneficiaries sa programa sa Department of Energy, ang Energy Regulations No. 1-94. Ang balaod nga Department of Energy Act of 1992 nga nagpili og Community Development Project aron makapahimo sa 1 centavo per kilowatt hour gikan sa nakolektang bayad sa mga power utility gikan sa mga konsumidor. Sa maong programa, libre na ang tanan, lakip na pa ang pagkuha og permit gikan sa OBO sa usa ka LGU. Gihimo ang ceremonial switch on ug ang pagpanaod na sa linya sa kuryente. Submit na ang mga requirements. That's why I think BECO were able to pursue. And of course, with the assistance ng atuang OBO, na dayon din dayon, no? So we are hoping, as mentioned by Sir Pangganiha, so dili niya ang kanda, no, ang start. So naapa. Salamat kitag dako no kay kanina dako kay ning otoridad po sa amo ang mga constituent diri kay murag since 2024 pa man ning mga listing nga atong i-submit sa BECO. So mga 1 year kapin na una pa siya na abot. So una masalamat sa DOE sa programa sa DOE. Dayon ang suporta pod sa KIPCO nga sila may nakasponsor ani nga kuan kani nga programa. 112 ka beneficiary ang ato ang gihatag sa BECO. So ang iuna nilang energize kaning 26 ka buok. Dugang benepisyaryo pa ang gilantawang makapahimos niini. Padayon nga pahinumdom sa ahensya sa mga konsumidor sa di pagpatuyang og gamit sa kuryente aron di usab dako ang bayranan. Oba ni Godfrey Relien, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.